Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Biyain ako. Pahala! Lagi si Roy! Sige. Biyada na ka, sir. Buisit! Nakipsin uni! Animal! Mao ba nga dili na si Danny? Dili na siya nako kay tiguang nako! Mao ba? Bawi uning tiguang nga si Daniela! Timandi ninyo ka na! Nagawag naman sa sisiray mi, oy! Ay, basilang ano naman ni siya, oy, kainit na ba nitong ulo niya? Dili mo na siya na sa una ba? Kakalmaan na niya ang pagkatao, Nausab mo lang siya galit? Nausab? Oh, mao gina ihag batasan. Gitipigan lamang. Unya, milugsot na ang tinuod karon. Tananala, sige gyud. Aska lagi matunok na sana siya. Ay, bahala na siya diha, oy. Bahala ka diha, sir. Kay imo bitaw ng mga butang lahot na diha. Unya na ba ko banaog kung mahilom na ka diha? Dali! Nagitawag noong ko, kahasol ba ini? Ay, kahasol ba yung idol? Magbantay sa kong apil kay matunok niya ko sa mga nagkatagabuak sa baso, butilya. Ay! Atoon na lamang ako eh. Uyala, ang sa amin day nga iyang giingon. Kay manangin ba ako na itong tiguang nga nagbiga? Ay, ginakaw! Kay kako nalay nalungin ito niya, ay! Taw-taw ako din sa gawa sa gate. Sige po, ani Dani. Di na tingali mo anis Dani. Bubiyan na lang ko. Wait. Kaganina ka mo kung kabante ng sakyanan nga naa sa unahan. Bakante ka ng yuta diha. Ugway bahay sa atbang. Kagkinsa magkarang sakyanan nga naa diha. Nga bang lakip ka na ako awang bantayan? Pubiya na lang ko. Mupaulin ako aron makasayo usab ko ugma sa pag-ani ni Danny. Daman, magbaabot na dyan dining lain na sa mulabay nga oras. Tingaling may lain na sa mo abot niya. Di na ito dayon na ito plano, madam. Dili na. Ay. Okay, sige na. Sudlon tanas Danielas iyang gipuyan. Kini na. Mo na akong gipaabot, madam. Tana! Ay, kataas ba nilang gate? Ay, pinagsayo na kay Katkaton. Pilaragod na agod. Sige, Sige, reklamo, oy. Ikasaka. Kay sayon ranas lalaki, unya kay babae man ko. Nanaaram din na. Sa pikit bayan ta. Mamahalin ta, madam. Tingaling may mahimong kagian dito. Umas dali lagi yung Katkaton dito. Abot lang ha, pero basin. Tanan. Unyaragod, ikaw ba? Nakapuyo mo ka din huwag ka mo swito din Ako ba dahil gituyok ni Dinhis gawas? Uy. Mag-usab ko din sa una, nga di aircon man ang akong kwarto. Natural nga adto ko dito magpuyo kay bugnaw. Dali na. Kay nagdagan ang oras. Nang hawak na sad ka ha. Asa na sad na paingon. One last round. Unsa? Gara ka? Nahigam ka? Magkahigam ka. Oliver, sa bawas to na. Nakapila na ka karong gabi una. Last one. Promise. Dili.
Dili ka? Sure ka? Hmm? What? Nga na may pahiuman ka? Dili na ka pero mabawas ka gyapon kung hagkan ka. Self-defense. Really? Then, defend yourself. Kay mo atak na sab ko. Kusab. Oliver, isa ba? Kadali ba naman nakailis sa itong pwesto? Diya ka sa kong ipabaw. Mas ganahan ko diya. You look so hot. Hot? Sama ini? Shit. Oh, Danny. Dumb. That's... Oh. Danny. Danny, what? More. Should I oblige? You're obliging already. Nga nung yuwaklay ni mga kong kamot. No touching. Ayaw pagkupot sa kong hawa kung dili ka gusto mo hunong ko. What? Isa na? Torture? I will torture with pleasure. Oh, shit, baby. You are making me crazy. Really? Hey, anong kalit kami yun nung? Baby, padayon. Grind, baby, grind. Human ini. Onsi sunod. Huh? Kalimtan na bisab ko ninyo, human ini. O balik ko na lang kung kano sa kaganahan. Danny. Kaya kung maingon kang ako, balik ko lang ko nimo kung kano sa animo gusto. Andang paghihapon ko sa pagpaabot ni mo, Oliver. Danny. Oh, may nanuktok. Ugok ka ba? Nganong nanukto ka man? Makamata siya og mahibaw nga na ay tao. May maubita itong tuyo sa siya, oy. Anong masayo ta ba kung nagmata pa ba siya? Kaya kung nagmata pa, labi siguro nga makabati siya. Ug mati nga. Busa, yatang maablihan. Dili na kinahanglan. Buwa. Ablihin na, pagdali. Ay, kung dali agay, patiling ko. Sama kay. Saba day trailing. Ay, wabit tayo makapagong sa atong buhaton karon. Sama kay. Unsa? Shit! Pagdalig-ilis. No. Ayaw pagpahawal niya sa kong ibabaw. Unsa? Nabuang ka? Tingalig may balik si James o makita taniyan ng atong posisyon. Shit! Magkabitin. Pag-ilis na, pagdali. Oh, shit! Uy. Ikaw? Kapistera, Ay. Maayo, oy! Naghubo pa mo. May nagbarog pa. Ha! O sa'yo gibuhat din eh. Gawas! Gawas na, Carmina! Ayaw lang ko na ka nag-isulubog balik. Ayaw lang ko na ka na. Madam, Siya yung gibuhat din eh. uy. Ngayon niya mo. Dani, dagan dito sa banyo. Pagdali. Oh! Asa ka paingon. Oh, hay, yung kanindot. Ayaw pagsunod ni Dani. Wadong! Hurungan na ka na ninyo! Kalitsi, oy! Kalitsi, bayaan di man ko makapokus aning akong nasaksihan karon. Naghubo pa ba dis Oliver? Kayo! Stop na! Hunong Oliver! Kung dili ka gustong paputhon ko ng imo! Gindag gusto na, mihirit ka pa magyan! Bawas ko, madam. Gusto kayo kumo, bisa naghubo. Kinuo ko. Daniela! Silang gibuhat din eh. Ablihe ka ni putahan! Gawas na lang diha! Kaya wak ka na'y kadaganan pa! Daniela! Ayaw pagkawas. Hilom na dyan. Oliver! Lagi mo! Daniela, gawas na lang diha! Ang akong cellphone. Nadala ko akong cellphone kaganina din sa banyo. Daniela, unsa Para sa nabaw sa mga hinubo kasi nila kaganina. James! James! Tawagan ko si James. Gawas diha! Unsa man ka? Mugawas ka o pabuton ko niya akong pistola sa o ni Oliver!
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!